Sir, balik na po niyo, sir. Balik po kami, sir. English class vocabulary. Mali na po niya yung panudlo ba? Okay. Saan po yung usi? Usi. Nasa usi, sir ba? Balik ko, sir. Balik ko, sir. Okay. Ay, mali. Mali, Gila sa kay sir. mali. Mali. Ay, mali. Kasi usi. Ano, grabe ka, sir. Ano ni sir, oh. Often na, often. Di na siya. Usi. Often. Saan ba ni sir? Oy, next daw, sir, be. Paki-next daw. Next daw, sir. Kapalo, pagig ka, sir. Bugo na kayo ka, sir, ba? February. February. Yung anay, anak. Ano man ay, Saan naman ni sir, uy? grabe. Pakiulit daw, eh. Pakiulit, sir, be. Pakiulit, be. February. Mali. Gila. Ano ni mo, sir? Sir, February. Utanganin mo. Mali kay na, sir. February na, sir. February na, February. Di na, February. Pero nga, daw, sir, February. kay bro. Logik ang sweldo sa kuan, sir, ba? Di ka baluan ni sir. Sige, sunod daw, be. Pagbigyan. Sikis. Ang say sikis. Si Sikis. Si sir. Sir ko. Si sikis, sir. Ulitan lo, sir, be. Sikis. Anak ka. Mali, tingin kayo kay sir. Mali yung kayo, sir. Di lagi na Sikis lagi. 6 na siya. Six na siya, six. Six ba? Ana, oh. Six, oh. Six, oh. Ana, six. Dili, Sikis. Pagbigyan. Pagbigyan. O, di ka po kang kabalo mo. Hindi na po kakabalo, sir. Huwag rin mong idol sa last ba nga. Di ka kabalo mo kayo malito. Saan ni si sir? Uy, Sa magina siya. Usba daw, di? Usay. Karong nga. pero nga, sir. Pitla na ka, sir ba? NCYC Lobda. Hala! Usay. Oh, si silog ba? Abot pa kagsinog ba? Mali lang. Kasilog ba? Saan naman ka, sir? Uy, Karong nga daw, sir, di? usba na, sir. Usba na, sir. NCYC Lobda. Mali kay ka, sir. Manglakaw lang mi, sir, oy. See you next week na lang, sir. Mamalik repon mi. Ilan Nay. na sildo ninyo, sir? Grabe po ka, sir, See oy. you next week. Bye-bye. Listen